Hi guys, sa previous nga video kinanguha mi og kagang or land crabs. If wala pa mo nakatanaw ato, kita nya ninyo na dire. Nay magawas diha mao na siya. And for today's episode, among lutoon among mga kuha last time. Ipakita na ko sa inyo ang paagi sa pagluto ug ang ingredients. Gitawag ni siya og kagang na inutukan. So tara atong sugdan. Hindi mo ba makikita mga tala? Nagkuha si Gerard og lubi para isagol. Dayon ang gamiton niya nga lubi kay katong magguwang sa butong, gitawag na mo ungol. Tistingan sa kay basin guwang ra or basin butong. Ningo ko ito big na day. Baga mo ka na, okay na. Saktura na. Guwang na lagi. Amang hoda ni. Yan, yung pa eh. Tama. Itam na bagol baka na. So dili na siya pwede kay guwang na. So mitaglain. So testingan na po kay ito. Anaray, aka na. Ang bagol brown ba? Pondong pun, minsan pun nga, Asa? iklim daw na ikaw, jiral ng song, Asa? mas buntag. Kamu tuh 15. kaya sa kabuk, saka Kinsa gani ungol. Ako da. Na ini din mo subay. Sayang kon. Sayang. Gihawb na mo ang dahon para mawa ang mga germs ug para dili sad magisi dayon inig gamit kay mamo na siya gamit pang putos. Wala sabi. Gituslok na mo ayang baba guys para dili mi mapaakan inig limpyo. Ano? subay, subay. Pero di ako natima din. Eh, Mamay. Hugasan na siya guys kay lapukon man siya. Kuhaan sa mga lapok-lapok. Saan na agas? Kailangan ukbon ang bagal guys. Kay para matangtan ang mga laman loob, nya masiparate ang kinaon ug tambok. Kay ang kinaon maoy makapait sa lasa. So dili siya ang apilon. Tangtangon sad ang katong mga murag hasang niya. I-prepare ang mga lamas nga sibuyas, ahos, sili, o luya.
Mao na siya ang unod guys plus lamas. Isagol na siya sa katong gigagod nga ungol. Basta na na. Ay, sakto na. Sa unas kuan. Lasa. Tilok pa tilok. Okay. Butangan sa siya og tuyo guys pang parat-parat, pang padugang sa lasa. Nagabat ba kan ang kamot may kan. City ba na? Dili kayo. Butangan sa siya og powdered nga black pepper. Oy, sagot. Sir, beta to yung concept, yung organization ba? Ano naman? Beta, ibalik mo ko dito. Yung cargo pin ko ha. Nung sa man After masagol nagpamaayo ang tanan, finished product. isud na ang katong nasagol sa bagal. Ibutang sa kalero dito. Dito no? Tom noon. Ayaw ta. No. No. Nya higtan din siya gamit ang katong dahon sa saging. Kita na ba daw ni gana. Basta ba yun ba do? Yes, sorry. Say go. Tara mo di ka mo sa. Nasudlan naman tanan kagang anhin na magamit ang katong dahon sa saging nga gihawb. Pusto na ning mga sobra-sobra nga sinagol. So, Atay ulay. uran bro ko gadong. Ang price sando. Pare. Ang pareso din sen. Pero arisas tabon nok halin jud siya. Halin siya. Itak ang siya for 20 to 30 minutes. Depende sa kadaghanon sa inyong giluto. Sorry dito luto. Ayo. Sige. Yun na. Nabung ka na, bro? A few moments later. Ito na ba ni sabon? Kan kini. Ay tunggu ka ni. Balo. Ay tunggu ka rin. Ano dai? Ini sa pilit. Kita ang suso. Mga talaan nagdoon sa ating dalawa. Ako ngayon nag-iisa. Alam ko na sumama ka na. Ako ngayon nalapit. Huwag kang mawawala. Binubulong ng isipan. Di ka pa kawalan ngayong gabi. Nel. Ihatod ko na ito ang inspiration na. Upanay ko na Nel. Lidaan. Sige sige. Butang isang tag kami. Montas Sa kumpren. Nagapagod na ito eh. Sa bubi. Isa pero na. May nagbaway. Sarap mong halikalat na
Stop! Rad. Ajo ni. Rad, sab ni. Ajo ni dam. Pwede mo mag-upang ka dano. Nel! Ano pa gila oh? Asa si Kwan? Yan. Kibin. Tayo maglaro mo kan video ay. Kalong di ko na. Nagmutag lang niya eh. Bugoy, tiguan. Ayo, salin eh, kuan rin. Ayaw ba? Pinundong katilaw lagi wa. Oh! Tan mo eh. Apay ko na super. Mag-away mo noon. Ano sa Bible eh. No, atem na. No. Mga maganyay. Asa man ko ano? Hila ko rin. Kainit. Ang mga maging. Sila ko rin. Awa. Ah! Pasok. Isang doon eh. Hindi mo ba nakita mga talaang nagdurugtong sa ating dalawa? Ako ngayon nag-iisa. Halika na, sumama ka. Ako ngayon nalapit, huwag kang mawawala. Binubulong ng Pwede time nil. Ayaw pa naman bro eh. May thumbnail, gua kita na kita. Hindi balik.